Nakapangaghong sa katao, paliton lang iyang tulo ka baboy 18,000 pagkatapos iyang kapital 20,000. Kuhaan pag yun na og suhol sa mga tao nga nagbahog sa iyang baboy. Failure, ngan pa niya. Failure. O man na sabi siya, failure. Wa gyud ta aning kalibutan na gyud. Agulo gyud ta. Tinuod man. Pero kabalo sa rason nga nung tugutan sa Ginoo nga mag-agulo kita ni aning kalibutan na. Aron nga di ta mag-love aning kalibutan na. Aron nga ganahan ta mamiya aning kalibutan na. Tiha mo na nga magkapital kag babuyan. Kapital na mo 20,000. Unya mo halin 18,000 ra. Maisan ang kapital nimo 50,000. Unya mo hang halin tibuok 55,000. Unya ang imong libor, ang imong paggasto sa panahon, 3 ka bulan, 4 ka bulan, unya imong ginansya, wala lang, tablahon lang sa haskang paita, magkasakit-sakit pa ka in the process of waiting. Paita gyud. Gituyo ka na sa Ginoo igsoon aron nga dili ta ma-in love aning kalibutan na. Kung dili ma-in love kita sa saan sa Ginoo nga tagaan kita niyag bag-ong langit ug bag-ong ayuta, diin kita magpuyo didto in comfort, in peace, in riches for all eternity with the Lord Jesus Christ. Na nakita kinabuhi nga walay katapusan, di na kita kinahanglan pa nga magatiman sa atong lawas, magatiman sa lawas atong mga bata para nga healthy sila. Nga naman, in health man kita perfectly for all eternity. Ana nga time. Wala na kamatay, wala na kasakit, wala na paghilak, wala na tunglo. Kay ang karaang mga butang nang labay na. Pagkaninot anang panahon na. Mao na ang giingon ni Apostle Paul sa Colossus 3:2 nga, set your minds on things that are above, not on things that are on earth. Iset ang inyong minds dito sa mga butang nga naa sa langit, sa mga saan sa Ginoo. Ayaw sa mga butang nga naa sa kalibutan. Hago kayo Di mo na palit kag truck, 1 million kapin, haguan yung pila ka years pagkatapos sakay-sakayan mo panagsa. Sa kasimana kasakay kag sa bulan kasakay ka og 5 ka 7. Unya, dako kay gasto sa binulan, gasolina pa, driver pa, has ka hagua jud kay mga igsuon. Mabinta tong ulay mga sakyanan. Kay di man magastog dako kayo, motor-motor lang. Busa ako. Ang ikuha nga motor, katong yung pinakabarato nga motor, katong Honda Wave nga pinakabarato sa Honda. Kaya aron din ako magantos pagbayad sa utang, kaya mahal kay mga gamit karong panahon na. Pero lagi, bisan sa antog likay-likay sa pagantos, magantos ra mangyapon kita. Tiya mo na nga, barato ang palit sa bayar sa mga baboy, sa mga manok. Pero ang presyo sa mga feeds, maorag gihapon. Kaluoy taon kaayo kita mga kabus. Pero gituyo lagi na sa Ginoo. Aron nga ang atong mga minds, dili kita mag-set sa mga butang sa kalibutan, kung dili sa mga butang nga naa sa langit. Kabala ka, pila na lang katuig, mamatay na ka. Biyaan na nimo ang butang sa kalibutan, biyaan na nimo ang kasakit sa kalibutan, ug makig-uban na ka sa Ginoo nga in comfort, in peace, in perfect health. Wow, praise the Lord. Kabala ka. Pero para lang ni sa mga anak sa Ginoo ha. Sa mga dili anak sa Ginoo, dili gini nga maayong balita sa inyo ha. Nganuman, inig kamatay ninyo mga igsuon og ka sa hell padulong. Pero og anak ka sa Ginoo, pagmata nimo, wow, with the Lord ka. Busa dawata si Kristo karon samtang may panahon pa. Ingon pa sa 2 Corinthians 6:2, now is the day of salvation. Mao na ni ang adlaw sa pagdawat sa kaluoy sa Ginoo, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Dawatan ng kaluoy sa Ginoo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Pait pa sa panyawan ang atong kalisod karong panahon na. Pero kabala ka kay haskang lamia gayud kaayo sa atong ma-experience sa future. Sini padayag ng himaya sa Ginoo nga reka nato nga makaingon kita nga gamay ra man day kadtong kapait sa unang panahon sa sa akong experience karon, makaana ta sa future. Amo na giingon ni Apostle Paul diri sa Romans 8:18 nga, for I consider that the sufferings of this present time are not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. Akong gi-consider nga ang mga pag-antos sa present time dili angayan ikumpara sa himaya nga ipadayag sa atua sa future. Haskang tamisa, datua, pertindaghana, piti ka rich ang himaya nga ihatag sa Ginoo nga kanato sa future sa diyang mabanhaw na kita pag-usab. Nindot kig kaayo ug ang mga pag-agulo nato aning kalibutan na ug ka pertiraging gamaya. Ang atong pag-agulo sa kalibutan ana ra kadako kumpara sa dako gyud kay nga himaya nga ipadayag sa Ginoo sa ato sa future. Karon lang kay naa man kita dire makaingon gitag paita gyud kaayo. Murag apdo kapait nga kalisod. Pero kabala ka. Nagkatilaw nimo sa heavenly blessing sa future. Makaingon ka nga, di man na kayo pait di ay. Nga naman, parte magong laluma sa katsada sa langit. Lalum kaayo, ug daghan kaayo. So ba, di na ako ma-explain sa pulong kung unsagit kataas ang kaanindot sa blessing nga ihatag sa kanato sa future. Unya, di lang bagid kay isa lang ka panahon, kundi for all eternity imo na ma-experience day by day. Ma-experience nimo na dito sa langit na wala na kay sakit, wala na kay problema,
kauban na nimo ang Ginoo, magpuyo ka sa palasyo sa Ginoo, sa balay sa Ginoo, makita nimo ang nawong sa Ginoo, nawong sa mga friends nimo. Pagkaan nimo mga igsoon, unsaon ka nako pagtukib sa pag-explain sa inyo ba anang panahon nga makig-uban ta sa Ginoo sa langit. Karon lantaw ka, paita jud kaayo oy. Tiaw mo na pagmata nimo sa buntag maglungag ka unya. Paglantaw nimo sa sulanan sa bugas, gamay ra kaay kag bugas. Lantaw na pug ka sa imong ref, halos wa na sulod. As kang paita jud kayo. Lantaw pug ka sa pitaka nimo, wa na puy sulod. Ngutkot ka sa imong ulo. May pangkas pa, daghan pa. Pero ang sud sa bulsa, gamay ra kayo. Awa gyud. Pero sagdi lang. Ang atong kalisod lagi aning kalibutan na dili ikakumpara sa himay ang ipaday kanato sa Ginoo sa future. Mga igsoon sa mga tao day nga sige paningkamot para sa daghang kwarta. Sige okay, sige paningkamot mo kay aron nga nami magkaon pero ayaw gid ninyo ibutang inyong paglaom sa kwarta ug sa mga butang aning kalibutana. Ang inyong paglaom tuwa sa mga saad sa Ginoo. Normal gyud mga igsoon nga dapat mo trabaho ka maningkamot ka para naa ka ipakaon sa mga anak pero ang paglaom nimo wala diha ha. Ang paglaom nga naa sa langit. Ug makakaon ka o paigo na mga igsoon. Ingon sa 1 Timothy 6 verse 6 padulong sa 8. Hinuon kun ang tawo Dios nun og kontento sa iyang kahimtang, labaw pa siya sa adunahan. Ang tinuod sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan, wala kitay gidala. Ug kung mamatay kita, wala usab kitay madala gikan sa kalibutan. 8. Busa kung may pagkaon kita ug may biste, makontento na kita. Alang kitay magkaon, na kitay may biste, makontento na kita. Total, di magyapon nato ni madala sa langit. Mo na mga igsuon ako ang giingon sa inyo ha. Ayaw gid niyo ibutang inyong paglaom ani mga butang sa kalibutan. Mulabay lang na. Gani mga ison, dili kita mga citizens diri sa kalibutan, mga citizens kita sa langit. Itong basahon ang Philippians 3:20-21. But our citizenship is in heaven. Ang atong citizenship is in heaven. And from it, we await our Savior. O gikan ni ana, kita nagapaabot sa itong manuluwas. The Lord Jesus Christ, who will transform our lowly body to be like His glorious body. Iyang i-transform or i-change ang ato ang lowly body, madunot nga body, para mapariha sa iyang glorious body. Mga ison, kung sa di ang glorious body ni Kristo karon, ing ana gihapon nato ang body sa future. Glorious gihapon sama sa body ni Kristo Jesus. By the power that enables Him even to subject all things to Himself. Unsay gamiton ni Kristo Jesus sa pag-transform sa atong lawas sa future, inigbalik niya, ang gamiton niya, mao ang gahom nga iyang gigamit sa pagpailalom sa tanang mga butang sa iyaha. Di ba siya ay ruler sa tibuok kalibutan? Siya mo'y ga-subject, ga-control sa mga butang sa tibuok kalibutan. Grabe na kadako nga power. Mao na nga power karon ang iyang gamiton sa pag-resurrect, sa pagbanhaw kanimo o paghatag kanimo bag-o nga lawas. O makabaton din ka og lawas nga bag-o mga igsoon glorified body sama sa lawas ni Kristo Jesus mismo. Now what I mean is this, ana nga time makig-uban nata ni Kristo didto sa kalangitan. Ug mamiya na kita ni aning kalibutan. Dili man kita mga citizens diri sa kalibutan. Lumalabay lang kita ni aning kalibutan na mga igsoon. Mura bitaw kita ga tent lang sa usa ka bukid, nya pila ka adlaw manghawa ra gyapon. O nga na po kita diri sa kalibutan nag-tent ra ta. Okay ni mga tent ra man ni kini nakita ninyo nga balay, tent ra ni. Kini po di po ni balay nako. Balay man ni sa simbahan nga gi-provide para sa mga pastor. Tent ra ni, biyaan ra nato ni. Kini po akong lawas, temporary tent ra ni sa ako ang kalag. Dili gini mao ang permanente nga balay sa akong kalag. Hindi ni mao kini tanawa tanawa mga isuon. Ako ang kamot didto ko sa bukid, gidapaw-dapaw so bagi tagnok man to kay gaana-ana man mao ni ang ato ang balay diri sa kalibutan. Madunot di gid maayo puy-an sa walay katapusan. Pusa ayaw mo handom nga magpuyo aning lawasa sa way katapusan kay magkadunot. Ang awa akong agtangon nagkunot. Sa bata pa ko wala man nay kunot. Karon anay kunot. Daghan na tag kunot nya. Daw bing puyo ko aning kalibutan og 300 ka tuig. Naperti nang daghan na sa kunot na ko diha. O 500 years naperti abot na diri akong naong sagyad na. Mo na mga isuon nga ayaw mo handom mo magpuyo sa kalibutan sa walay katapusan. Napaita. Ibutan ta lang magpuyo ka sa kalibutan 500 years. Maglakaw ka ana 70 ka tuig, magkamang din ka 430 years. Hasgang paita no. Buhi ka pero kakamang ka. Mas may mamatay na lang sayo-sayo. Aron nga di magantos aning kalibutan na. Ug dayon makig-uban sa tong Savior dito sa langit, di ba? Now unsay akong topic karon, nagkatibulaag man, pero akong topic is ayaw mo paglaom sa mga butang sa kalibutan.
Kay di gina niyo mahatag langit kay lumalabay man ang na kini pod imong lawas malabay lang pod. Ang inyuhang lauman mao ang mga saad sa Ginoo. Kay katong nga mga saad mga sumatuman gyud to. Unya pagkatapos katong langit, bagong lawas, manghimaya eternal kadto mga igsoon. Ato ka na madawat sa future. So igsoon nagkalapait ba ka diha sa abroad? Nagkalapait ba ka sa Pilipinas? Ay gabala ka, mamatay ra ta. Pagkatapos, mabugto na ang kalisod aning kalibutana. Then makikita na ta sang ato ang Ginoo dito sa langit. In comfort, in peace, in joy, sa walay katapusan. Diya sa bag-ong kinabuhi. Praise the Lord. Pero para lang kini sa mga anak sa Ginoo ha. Sa mga anak sa Yawa, hindi ni pwede. Now, karon kung gusto ka mahimong anak sa Ginoo, dawata si Jesus ug tuuhi siya. Ingon pa gani sa John 1:12 akong basahon. But to all who did receive him, who believe in his name, he gave the right to become children of God. Apan ngadto sa mga tawo nga nidawat kaniya ug sa mga tawo nga nituo sa iyang ngalan. Siya naghatag kanila og katungod nga mahimong anak sa Dios. Now, kung apil ka ni ani mga tawhana nga nagtuo ka Jesus, nagdawat ka Jesus o nagtuo sa iya hangalan nga siya mao ang Son of God, siya ang Savior, then ikaw gitagaan na ni Kristo og katungod nga mahimong anak sa Ginoo. Anak na ka sa Ginoo karon. Ug inigbalik sa Ginoo, ang iyang mga anak tagaan niya og balay nga walay katapusan. Mao na gila umi ha, igsuon. Para ni anak sa Ginoo ha, para sa anak sa Yawa o impierno. Impierno gyud ha, sa walay katapusan. Bye bye, God bless.